Grabe, dutaya rin nila. Kuwan rin na. Ay, siya pa. Grabe, luya sa upan. Napiit. Buong kabalong, nakuan rin. Oh, ayaw. Si Rimard. Rimard! Sakto ka? Dahil iligid. Dapat ka? Dahil iligid. Tangas! Oy, hinayam ninyo kabantay. Balik! Tingan! Dari mag-isang basa ka talion. Isa na lang. Sino lang? Tawa naman. Gilid mo kaayo ko. Ano ka itong yun? Kayo. Parang yagay na idali ko. Sige, una mo niya. Una mo niya.
Baite. Grabe si Awa. Nadakna ka lo ang imong sinilas ba? Cinta, nabinta. Hoy, dali na mo, amat. Lubi ang makapisi ni. Luya sa training sa Boy Scout. Lupot.
kayo. Dutay mo sila kay Good. Luoy kay sila pa. Kaluoy, taon sa kong mga tik-ubra o tik-kakot. Dade! Gwapo kayo nakaito. Dili, madaog diri pa. Pikas. Daato dapat sila. Oh, kay ga. Anak dire. Ayaw siya mag... Tanawan niyo posisyon.
Tumba din. Ang saon man. Hindi nagutan na. Ilo, patay. Kaluoy. Ilo, Muna balay ni Adax luoy kay gibalhin gikan sa ubos ngari sa babaw. ilo. Thank you so much sa mga taga Barangay Dulisa sila ang pagtabang. Of course sa mga uban nga barangay nga naaron diri nagtabang og arsa. Are. Loy kayo. Grabe. Bagyo. Bagyo nagkaroon. Kining hangad nagtudang balay anak. Okay, buntot mag-ayo. Mutukod dito haligis to nga. Iya, sura ako no. Daghan pa na. Ito pag lusbak sa dapit dire, grabe.